Babe, happy first anniversary! Happy first anniversary, Portia. Ri, may problema ka? Muna mo kagwa malipay. Portia, Nga mo? Sultihi ko. dili na ko. Sorry, pero makibuwag na ko nimo. Unsa? Makigbuwag na ka na ko? I'm sorry. Lisod kayo kung ipadayon pa nito nga wala ko'y gugma nimo. Pero Ri, sultihi ko. Asa mo ko dupitan ako ang ha? Kaya ako musmon. Ri, please. Ayaw ni pakata na ako. Maluoy ko. Sorry, Portia. Nag-try na ko hold on. Pero di na lang ko happy. Ma'am, please. Dili na nato lisod-lisoron pa nga itong kaugalingon. Makakita na kag mas nababoy ako. Uy, Portia. Naunsa ka ba ya, uy? Sige naman lang kagpreso din sa imong kwarto. Wa ka na may gawas-gawas. Para las lalaki, anak. Himuon mong miserable ang imong kinabuhi. Ma, Oh, to ana, nihilak na sad. Nak, ayaw ka bala ka. Bata ka pa. Daghan kapag maila-ila. Muna, nak. Ikaw, nahibaw ko bagid na ako, ha? Na di pagid unta ko gusto nga mo sulod ang uyab-uyab. Eh, basin dili yan yung makaya sakit. Pero kay imong magisugdan, mas mayo sa ganang tabo na. Kung saan makatulog ka sa sunod. Nga di gid angay hatag tanan. ma. Gusto sila sa magpapa. Kinahanglan na i-prove na kung ni na magbalipayon ko bisag wa niya siya. Oh, hello. Si Sam, among barkada. Nanawag. Hello, Sam? Hala, uy! O siya! Ganun ka mga tayo sa group chat, uy! Sorry. Nabisi lang ko, Sam. Nga naman na di ay? Ang kita-agi ko na nga itong barkada pag-ayos ko. Pero sa bando, dalawa ka din mo, may gusto ko nga, mukuyog ka. Pati dito kumpleto, uy! Mao ba? Sige. Akong sawayan, Sam. Uy! Tingnan na pwede, no? Kinaman yun yung mutungan yun ka, anak. Oh, mas maayo hinuunak. Kana, dili kay magsigil ang kagpundo din sa ato. Puol kayo kang tan-awon din nga nagsigil ang kaguol ng naong nimo. Ma. Ay, galing ka dito magic ko. Boring na sa bahay, good. Uwa pala kayo na itong barkada. Ay, padaw na siya ni. Bago na nag-text. Nay, kupo na ba kayo si Sander? Ay, Ha? ay, maguligoy ka sa kanmo. Si Sander ba? Barkada na to nga. Mabuli sa una pag-ayos ko kay si Pating daw. Yung ano di ay? Na, away di kita ni Boron nawa. Di na ginayon niyo hando na yun. Uy, turma na kayo. Mao ba? Ay, tayo nag-text na sila. Dati sila sa restaurant. Nag-bar-serve naman din sila. Ay, ato na! Hi guys! Ay, dali mo, Portia! Dali! Tinuod di ay. Kagwapo niya ni Sander, uy. Ay, nagkagwap pa magagsamot, Portia. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Pwede ko mga isim number niya? Ha? Oh, no! Sige. Ako na Sander, di ka maayo. Nana mo Google number ni mo, good? Ah, Reno. Di na ka manawa.
Si Sandrine nanawag na ako. Hello? Hi, Portia. Busy ka? Magdaan na. Ha? Asam ta? Busy ka sagot. Ako ikaw, sa may trip mo. Kay manglibre ko. Sure ka? Lagi, ganahan ka? Mananatag sini. Suman. Sige, mag-inis ako. Okay. Kita lang yata. Thank you, Sander, ha. Nalingaw gid ko. Way kaso, Portia. Doon na kay isalti? Portia, kung manguyab ko niyo, musugot ka? Ha? Ikaw ba? Ay, ito binuang. Barkada ta ninyo, no? Ang sa palang ikasulti sa tong uban barkada nga, gaunay sa di ay ta. Portia, usabot na sila eh. Di man sila malain ko. Pero Sander, nainan ko, uy. Dili ko gusto nga, mababaang tong kasuod. Portia. Nanguyab lang si Sander? Habot na Sam, uy. Kumawayab na ba to? Oh? Pero ako siya giingnan nga wa may unay kay barkada ba yata ninyo? Uy, hello. Kaluwi sa ni Sander. Di mo ba na yung gibasti, Doy? Ha? Wa mo ganin sure kung panguyab ba gito iya? Basig gibinuangan lang ko ato. Ala, ikaw. Kasaya sa opportunity. Nga, makakita ka nito lain na. Magmahayag ka. Sam, minsan ko eh. Lumingaw kong Sander. Oh, si Sander nag-text. Kaon na niya. Ayaw pagutom ha. Kaya hindi kayo sila ko. Pero ambot pa. Muna magkumahalok mo tugan niya sa akong na-feel. Diba siya niya og duwa-duwa lang niya. Di sa ko gusto nga magkupa mong panikikala. Ay. Magkita ang barkada this weekend? Yes, Day! Mag-beach na ta ninyo. Mao ba? Sige. Mukulit ba si Sander, day? Basin! Pwede siyang gusto mo. Hindi na mo tayo may mag-tax-tax, day good. O, mo siya makahisgot. Pero nang matana na Day, gimingaw ka nito. Ha? Wa, uy. Di pwede mo, tana lang. Snap to you, Day. Kara ka gimingaw niya. Ay! Pataka lang ka. Sige na, Sam, uy. Napakoy buhaton. Bye na. Kininang tuong pa niya. Pero sige lang. Basi mo ko siya this weekend. Magkakita raw niya, mi. Hello, guys! Sam, wala si Sander. Maapa sa naman daw ko nun siya, Doy? Mao ba? Aray! Aray, magabot! Oh, ano? Lalaki siya ko yung baboy. Iyan mo yan? Oon sa? Guys, si Dayan di ay. Hi. Ayan, di mo, Sander? Di pa. Dipindi niya kung sugton pa ko niya. Soon, mahibawan raw niya na ni mo. Ayaw na sa ko pagdali. Good. Wala, oy! Sweat! In fairness, bagay mo ni Sander! Oh, syempre. Di ba ako bang nga mamili, ha? Sakit kayo kong dugan. Hindi na siya na hindi panguyaban. Si Sandy na nawag. Hello? Portia, pwede na magkita?
Salamat na nikuyog ka na ako rin, ha. Sander, ba ba tayo ang insayaan? Portia, sorry, ha. Aside ko nasakitan ka pagkaibawan mo na ako'y laing gikuyog pag pangaligo na to. Okay ra, uy. Basing dili lang din siguro ko worth it. Portia, no. Ayaw pa na, anak. Nakarealize ko nga dili ko gusto nga magbaba po din na ito kasuod. Mungwa na ko iparayo ng akong plano sa pagpanguyab mo. Love ti ka, Portia. Pero mas malipay ko kung hangtod sa hangtod na itong panagkikala. Huwag magbaba na to. Oyod na ba mong dayan? Bago lang yun. The day after nga naligo ta. Iyan kong gisugod. Mao ba? Maayo noon. Bagay mo. Nakita na ko nga buotan pa siya o friendly. Mo, nasa niya ang tanan akong gipangita sa kababae po siya. Hopefully, siya nagkat. Happy for you, Sander. I've loved you in my mind. I know that there will Bisag na hinigawa sa akong baba sa kung unsa may tinud ani gyud akong gibati. Gidawat ko na nga mahigayan gid ni Kuntong. Ambot ba? Usahay makunahon na ako. Basi wa gid kasulti ang gugma kay wa man ginagdugay na ako. Pero nag-ampo gihapon ko na unta someday makakita ako ng lalaki nga makakita sa akong worth. Dali na lang ko to. Daghang salamat, RMN. recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Portia nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit ka Nicolhan, don't know what to say.